Adlaw ga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Nining tuiga, petsa 23 ang atong pagsaulog imbis kay petsa 24 sa pista ni San Juan tungod kay ugma puhong adlaw kapistahan man sa Most Sacred Heart of Jesus. Sa atong katekismo, kung madungan ang pista sa Ginoo ug Santos, ang mulabaw jud ang pista sa Ginoo. Mao nga gi-transfer karong adlaw ang pista sa Santos nga si San Juan ug ugma puhon mao ang kapistahan sa Most Sacred Heart of Jesus, pista alang sa atong Ginoo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 57 ngadto sa 66 ug versikulo 80. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente sa kaayo sa Ginoo ngadto kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siya nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan. Apan miingon ang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon siya kanila, apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni anang ngalana. Unya pinaagi sa sinyas, gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan, og nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias o gidaig niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang iyang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita may tungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati ni ini ug nangutana, maunsa kaha kining bataa inig kadako niya, kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og nalig-on niya sa espiritu. Mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.